Hello, hello mga langga. Sudanday na nga balon og luto with bulad pagyod. And soft drinks. Siyempre, dili mawala tong soft drinks. Marito si Darling 7 mga langga og si Lalay. Kuyog na mo dito sa dagat, sa bagong giugba nga bunsod sa ako ang magulang. Ug kana mga langga, nagdala og ice ako ang pag-umangkon, kay di magsilbi gulay bugnaw. Pero nanay soft drinks ana daan dito nga dala nila mga langga. Nakasulod na daan sa foam nga with ice na ako yung ipapunan para bugnaw gyud, lami man jud ang bugnaw, o di ba? Nagyaw-yaw ko diha mga langga. Ang amo dai sudan ang mga langga kanang sabaw baboy o naapoy humba nga sudan o luto daghan kaayo with bulad pa na siya. O di ba mga chikiting ang mga kauban na mga langga, sila may nagduot sa sakayan, sa pambot, dayon na o baklay-baklay lang sila mga langga, di na sila kabalo mahadlo kung matagak ay nako kay mga anad na kay na sila inday ug dudong mga langga. Oy, mura po nagkami sa una sa mga bata pa mi mga langga, anad gyud pug kay miglatay-latay sa kananaang sakayan bisan gadagan pa nang naag kusog mga langga, o di ba? Na din misugat na mo kay misakay sa kateg si Dodong Bercel, shout out Dodong Bercel. And naabot na gyud mi sa among destinasyon na mga langga sa bag-ong giugba nga bunsod. Salamat sa Ginoo. Another blessing ay ang gihatag para sa ko ang igsoon. Ug salamat kaayo tungod kay blessing kayo mga langga bisan sa kadako sa gasto niya ng bunsod at panghatag sa Ginoo sa iyahang mga anak. Wanted! Thank you Lord, and tara mo na nang ihikot ng kuan karon pambot diha mga langga. Nice, Shopee, sir! Baambak dayon ang mga kabataang barangay sa tubig kay mao di kinaham. Duha ka booking mong parcel dire, Elmer Baldicantos. Natrin gid miglangoy-langoy mga langga. Isa lang ang wala gyud ang pertig yung pagkatalawan na. Shout out di ay sa kung pagumangkon nga si Maymay. Syokran. In tawon hangtod karon na niguwang lang midighapon kabalo mo langoy. Sorry May, love you. O di ba? Lalom gina siya mga langga, pero kana mga bata, wag ginay paki kung unsa pa na kalalom, basta kay makaligo lang gyud dayon. O di ba? Nanadiha sila tanan mga langga, ang mga nanggitaod. Oops, shout out. Nana sa pinakaimabaw mga langga. Shout out sa... Imute. Buka na mo largo! Imute. No. Kana nga tayo mga langga, daghan kaayo ang nagkuan bayanihan anak mga langga, tulong-tulong all the way jud. O mga bata bugsay na sila, nagkalingaw na sila unsay angay nila malingawan. Daghan kaayo na kauban na mo ana mga langga, pero sayo pa sila diha mga langga, kami na ulahi lang mi, and then gaapas mi gadala sa pagkaon nga para paniud to kay kanana ang dili man masigo og isa lang ka kaldero, isa ka foam nga luto mga langga tungod sa kadaghan nga gatabang-tabang. Mao day na siya mga langga, diha itaod tong pukot nga mong gitahiin ana to siya mga langga para to sa bunsod, para makakuha gyud og daghan. And bless kayo mga langga kay pag bukad ana pagkaugma parte daghana sa tulingi. Thank you Lord. Salamat jud kayo sa Ginoo tungod daghan kayong panalangin ihang gihatag. And then nabuk mi ana sa pikas sakayan mga langga, sa pinakadako nga sakayan tungod kay init kay dadto, wala tauri og trapal sa ko ang magulang dinhi kay na may trapal, pwede ra nimo i-plaster ang trapal ana aron ra po dili ra kay mi mainitan kay mapagtung gid mi basig di pa mi kakaon, napagod na mig una-una basig kami may kanon sa mga kauban. Ikaw joke lang gyud na mga langga, o di ba? Mga kuan kayo active po kay ni ako mga kauban nga si Lalay og si April. O di ba? Naipambot naabot mga langga, pambot gyapon na sa akong magulang nga kamanoy Janet. O di ba? Gikan na sila namukad sa Kabgan. Layo gid ng Kabgan mga langga, 30 to 45 minutes ang daganon ana paingon sa Garang to Kabgan, and Kabgan na pod another oras na po na siya mga langga, Kabgan to Garang Tangub City. O di ba? Daghan kay ito sa imabaw anak mga langga, habog-habog gina siya mga langga, pero dili ng kayo maklaro sa kamera tungod kay
kuan man, kamera ra man na, pero habog gina siya mga langga in that time, lalom na gina siya, pero ang mga oh, pasyaok na! Tasa na yung kuan. Tasa na yung kuan mo, 10, pero tinag yung lihuka, oh. Nonsa naman. Masumin bagi siya kaayo. Kaso pati na pagka-blurred. Hala, wala, hala! Hala ka! Oh! Naunsa naman na! Hala! Ala, daan pa. Bakit sa bag? Matakilitan eh. Kasi angkel. O diba, dali na kayo siya naabot sa sa ubos mga langga. May kayo siya no, padidit sa kawayan. Ay, naku kahadlok yun. Misamot na ginaro, nakong pangidaron. Wa na gyud bugata kaya kong lawa sa katambok din na ginako na kaya. Pero sa una mga langga, sayon-sayono, na dyan ako glatay ng mga kawayan o pagkatkat ng mga kawayan na. Pero karon nga pati na yung tambuka, pila nakakilo, agay, di na dyan nako kaya. Oh, kanina po ang isa ka bunuan mga langga, duha may bunuan ani mga langga kaning bunsod namo nga kanana ang ipang taod. Mas ganahan gyud mi og kanang duha, gitawag na siya mga langga og inangkla nga bunsod. Mga inangkla gina mga langga, and ang mga inangkla namo dinhi mga langga kay dako gyud po na siya og gasto. Oo. Dako jud gasto ang mga bunsod namo nga inangkla diri mga langga, dili jud masayon-sayon. Kato ko atong bana tong nakapula mga langga, hay nako bana nako nga pati si Pata. Pati yung tabi-tabi anak mga langga to ang iyahay na slag siya og anak mga langga pero dili na maklaro umtara o sipat na kung manoy. Diba? Paak gyud sige gyud paak gyud naman oy kay mahugot ginang nylon nga gihikot. Oh, diba? Tapos sige katawa. Hapit na sila na human dito sa imabaw mga langga sa ikaduha nga bunuan. Muna gitawag og palo aron diha iitsa ang pisi aron maaswat ng bunuan. O pag wala na ako nakuhaan o video mga langga nga mo pagkaon na kay nag-concentrate yun sa pagkaon na ng mga langga kay gipanggutom na mitanan, then after ana mga langga nagiyahay na may pang-inom og mga soft drinks, and then binuangan pag gani na mo na o diba wala niya nasalo mga langga nasalo din na niya apa ning salom ra gyud gihapon siya since basa na pod siya so wala na nay problema oy. Diba Tara Royal baka naman. So, hapit-hapit latay na muna itagiya mga langga si Manoy Johnler. Shout out Manoy. O diba sinsayon na nila paglatay anang kawayan mga langga o kana mga langga padulong nami sa tumoy ana kay aron mahuman-human na gid mi ana that time, and then ang among akong duha kapag umangkon sila may naglatay-latay aron paguyod sa mga sakay aron dili ra pa mi malayo sa ila. O diba o kana akong pag umangkon na tagak o ganiyahang lubot na tunga sa pisi. O diba o paspas kisi dudong kuan si Dudong Bibi paspas kinakabaklay og nagunit sa pisi sa among sakayan undi ra gyud pud mi maanod. O diba Dudong Bercel shout out si Manoy Johnler and Kuya Sinto. Og this time mga langga nahuman na gyud mi paingon sa tumoy og taod, and pahuman na gyud mi ana mga langga. Salamat sa Ginoo kay nagready na mi ana balik na mi dadto sa dapit sa bunuan kay pagkahuman ana mo paingon mi pauli.
Teng, naguna na sila mga langga kay magbukad pa na sila sa pikas bunsod sa mga una na mga natalok des ka Manoy Janet, kadudong Versal ug kadudong Nico. This time padulong na pa Oli. Oh, thank you Lord na human na gyud mi og bunsod. Salamat sa panalangin sa dili ninyo ipangutana mga langga. Ako lang i-share sa inyo ha kung pila ang gastoon sa inangkla. Moabot din na siya mga langga 80 to 100 something ang gastoon sa bunsod ug kung anon jud ninyo tanang gasto anak mga langga, pero salamat sa Ginoo tungod kay tabang-tabang rami dinhi basta kanana ang magtukod og bunsod. So bless kaayo mga langga tungod kay ang Ginoo gayud nagapanalangin sa among tibuok pamilya. Aduna may mga problema o kawaladon, kalisod sa kinabuhi, but still ang Ginoo gyud nagapanalangin. Diri na day kukutob magyaw-yaw mga langga. Oh, God bless. Please don't forget to like, share, comment, and follow my Facebook page and subscribe my YouTube channel mga langga. God bless you all. Thank you.